Hello mga bay. Mape pag-abot na mo. Diya pinatidul diri be. Itong pinalit nga tundan. Mangga. Unsa pa na? Lemon. Nay mo. Magaan ko ano, anong papadili man siya mag-anak. Para maunsa man. Napay missing sa kong gipalit be. Unsa may missing? Naswa pa katong mangga, hinog. Oh no. Sali. Andro, kamuti atong lungagon ugma. Okay. Di ka na eh. Napa man to'y mangga day. Mangga hinog. Tao da kuya, asang uban kuya? Napay mangga. Diri. Sili. Ay, 2 piso. Buyas dahon, 5. di makita ang sibuyas. Para. Hihi. Ano naman yung hinog? Eh. Isa pa na. Kamatis mo rin ang kamatis. Wala mo ko nagpalit og lamas mga baydaan ra na di. Natay paliya diri. Talong magtorta tag talong ka na magtortang talong. Dili. No? Ani kay tortang talong. Dili mo ko ginagawa. I will cook and you will like it. Kana di ko ganahan ni. Yung green. Ko ana day. Kanang dako ang gagmay torta ang ganin dako prituhon. And this is it, pansit. So, ilagay natin dito. Balik diri day. Tagsa ta ni mangga. 5 kabuk, 185 pesos. Sa to pa po, ito 16. Almost 40 pesos ang usa. 40? Oo. Malagod. Pwede na isudan. Kabalo ka day kaning mangga day. Naglaway jud ko ana sa kuwait kay ngano. Akong amo dili manghatag og mangga. Nya kay mahal man kayo ang mangga dito be. Pila man? Kaning green? Oh, Kanang green? ayo mahal kayo. So, maglugos ko. Palit diri ang kuan. Mas ugma pa mahaw. Kay maghimo tag burger. Ang fruits, butang natutustos sa pusa. Hello mga tita ug tito. Magluto si mama og french fries ug burger. French fries ug burger. Juicy burger stick. My favorite. My favorite. Paborito ni Inday gamay. Lo, hindi ko. Pusa niya rin nahiyo. Hapit na naman nagpanit si mama. Di ara ang patatas. Gagmay kay patatas diri sa Pilipinas. Dito sa Kuwait. Paborito kay nis kong mga laga be. Akong ganahan ra ka french fries ug burger. Muna yung panihapon ha. Eh, Kaya mag-diet na mo. lo. Diet. Kaya manatag panit. Wala. Nag-start na giwa si mama.
Para ang oil na mo nga gigamit kay canola, good for the heart. Canola. Canola, baka naman. Sa Pasko. Ana, isa na lang nabin nga ano kanang Tatas. patatas. Pit na mo man. Di araw, mana naghiwa ni mama og managhiwa ni mama ang patata. Patatas. Patatas di ay. Kidagkan man. Patatas, dagang buran. Sa dagang patata. Narang oil. Gawid na ni mama. Oil. Nagluto pa man si Papa o kuan. Sige, ikuan sa naday kay dugay pa naman. Yo. Nagluto na og burger. Ang isa kay sa French fries. Painiton pa to. Ulog. Oh. Sige. I-zoom sa Naluto ng bigas nga side. side nga sa burger. Oh. Yeah. Hapit na mahuman. Lasa lang. Papa. Dili na kay last. Manag-video na ko. Lami na? Lamig. Dalawa na to. Yes. Oh, ba't na lagi french fries? Kinsay makaswerte ano. Ara, manana. Nindot ang isa man ako ni ay. Sakto kay pagkaluto. Oh, my journey. Nice. Ayugan mo kamo to. Ikabuhion ko ng lantag. Almost done na itong french fries with love and joy. Okay. Yay! Crispy. Ito na. Haka. Ay, Diyos ko. Niginit at iting inita. Hindi na makakaabot. Look! Yes. Burger ko yan. Tira. Kawiri, be. Oh, kuya. Okay. Oh, ma. Dili ra manggutunta sa kilid. Sa inyong plato, awiri, day. Sarap. Ano, kinapal?
Kuya. Wala. Kuya, doon ka burger yan ha. Um, Yun, Dre. Dito. Dai, try ang burger ya, itry ya. Dre ba? Ah, Ha? Diri dul. Okay, ama pilih mong tiyan. Unsa man ang pagkahawira? Natunong pag sa sunog na lubot. lami kayo. Anak sunog, basta kayo lami. Nihinay lang ya, imo na tanan. Unay mo ni adik egg burger. Nya. What can you say? Nami kayo. Day, naunsa man ka, day? Ilawi bigat sa pag... Kuan sa ba? Tilawi sa ba? Tilawi. Buis anang... Dukot na kang burger.